Pangutana sa ato ang follower nga si Roland Legaspi. Attorney, unsa may among buhaton nawa ang tax declaration sa amo ang yuta apan duna kami titulo. Roland, ayaw kayo kabalaka. Ang kanang tax declaration dili kana lisod kuhaon basta naa pa ninyo ang titulo. Coordinate lang kamo ngadto sa assessor's office nga dunay jurisdiction sa inyuhang yuta. Adto mo sa inyuhang assessor's office, pangayo didto og requirement kanus amo makalukat og unsa gikinahanglan para makalukat og balik og tax declaration. Ipakita na ninyo ang titulo. Dunay mga requirements ihatag ninyo ang assessor's office para maisyuhan kamo og tax declaration nga bag-o. Ang problema kung mawagtang ang inyong titulo. Kay dili kana ordinaryong dokumento, dili basta-basta nga magka-issue ang Register of Deeds o bag-o nga titulo. Mo-file pa kamo og kaso nga tus korte para sa titulo. Pero sa gikaingon na, og tax declaration lang ang mawagtang i-comply ra ninyo ang requirements.